Ang mga pulong nga naghatag sa kinabing dayon. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog nini og mingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon ana, kinsabay makasabot nini. Bisag walay nagsulti kaniya nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin nini. Busa, giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa iyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tawo nga mukaya balik sa iyang gikanan, bugnaw ba lang gyapon kamo? Ang naghatag kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pila ka ninyo dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pasingdan kinsay dili motuo kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon. Mao man gani nga gisultihan ko kamo nga walay makari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gyud makuyog kaniya. Usa mingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Simon Pedro mitubag kaniya. Ginoo, kinsa may among kapaingnan nga naa ka nimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga miani gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamong 12, apan yawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote. Kay si Judas bisan tuod usa ka 12 kanon magbudhi man kaniya.